Mga kapiga, no? Ito yung muna yung probinsya na mo. Baktas. Pa! Baktas yung subong katod. Sulod-sulod na daw yung pitaka. Ano, mga kapiga. Wala na, wala. So itong motor, Juan, dito sa Juan, kasada. Kami, kami to, pangyon Diyos Juan, bong katod. Pa! Ay! Ay, ikaw rin ha? Me. I-subscribe po ko niya. Subscribe ninyo mga kabiga si Kuan. Kaniya kung saan nilo? Kana. Muna yung channel, kana. I-subscribe na. Bisaya ni Bay. Ay, bay. Mga kapiga. Subscribe. Dili kung saan. Si mga kapiga. Ad naman rin si Kuan, bong katod. Pahapit nga rin si Kuan yung. Kapag ay Kuan lakal di, oy. Sabi mga kapiga. Muna kinabuhay Kuan. Kinabuhay promisyano. Sabi ko sa bungtod. Kapiga. Nya na. Baktas ta mga kapiga, baktas. Baktas ta mga kapiga. Agta. Okay, baktas ang kuang ano, batos. Muna yung mga lagyan diri mga kapiga. Kere oh, naguluan. Baktas ah. Okay, matar wa may naghalabas din yung dalan day. Una ka gamay. Ang Sipon ko no. Ang sipon o cellphone. diyan mo. Ano mo? Di na makita mga kapiga ang tao dito buagi kay wari agyan. Tara. Baktas. Okay. Oh, Una sige. ikaw na. Sige, una. Oh. Ta si Badi ni tura. Bulhot naman. Kapoy na siya. Ay mga kapiga. Mga 30 minutes ang kuha na ni. Baktas. Sa bukid. Mumukid-bukid ta. Muli sa itong barangay. Yohoy. Naitaw dia pa wa na. Mga kapiga. Alam niyo na. Alam niyo mga kapiga. Mare mo, ito ang buhay namin. Buhay probinsya. Lalakad kami rito sa bundok. Yan. Ang daan namin oh. Ang daan namin yan. Wala. Walang daanan yan. Kami ang gumagawa ng salamin daanan. Magulat ra gumiyari ko. Mangihi mapug ko. Unsa man? Katong talahi niya sa iyang tumbo mo ilahan daga. Sa ilaha tong giriris nga 15 ni. Paninda ba? Paninda. Mo pa. Baktas. Na mga koy utang din dai Video. Kala mo siguro hindi kami sanay sa baktas. video po nga nagpasan ka. Mga kapiga. Pigang-piga na. Ha? Tara. Baktaso na to ning kuan ning kantoratoy. Paingon tas kuan ning bungkatod. Ninirag tikang kay basing masipyat og tikang.
Uy, si Inday. Kisa man ni? Sabi ng Edmond. Ah, anak ni Do Edmond? Uy, dako. Salamat. Dako naman bata, ano? Kalau yang tadi Kamagulang. Ha. Ah. Di pagiglubing ako ang kwan sa una oh. Ang baka na inig naisulo. Hunat ba inig dagan tos pagos balay? Daw, wa pa matumpag. ya aku kamang na ito. Giatay. Ge. Bira. Oh. Nagsapatos pa. Oh. Trasas buddy. Ini abu. Pero niya sa Sabado, wagi magbubog. Ano man? Di man ako na pa, hukuin ko ng tapong mag-umong ka ng mga bisita. Tuwar mas balay di naman mo. Kaya mag-atin ang bisita ng magbubog. Ay nagbisitang mag kinala ay pit kang kigol. Diba? Mo pang party niya magbubog. Ay natural kay. Party good. Bahalag magbubog, bahalag pagka-umak na. Oh. Puya man deh. Na magukay dahil. Si Buddy wa na. Nisutoy ra. Kamatay labong naman ni diri diri. Skula. Ini kan siya sa kita na dito na dito. Dagkuha mo mga bayabas. Kaya di ka magdalig pa uli. Tapanin mo ah. Nagkarot ito. Si Kalbong. Harurot. Nakakinta. Uy, bakahan man eh. Nagkarot balay. Kaya ba? Aga. Bulot. Anong naino. Ano magkuha pag ano kung wala na yung naman ng dumo. Mamay kamay. Natalin. Uy, patay ka daghan naman ng lumigas diri. Okay, gatay. So, Dol na lang. Dol na lang ba? Ra. Bira. Woo! Diara. kanan. Diarag kuaning, gigas kuaning prabal. Woo! Woo! Alin. Dah sana. Huh. Kabalik. Ah. Ah. Kab-kab. Ah. Ay nanay ko mga kapiga. Ang ganda daw ng lukay. Dala kay sugnod. Oh! Yeah! Kakapuya oy. Haya. Ha. Ha. Welcome Chiquito Brothers. Because this is the brothers of the Chiquito. Halagay pa mga kapiga. Welcome Chiquito Brothers. What's up men? Yung saging natin di pa hinog. Dawata. Agoy. May agas. Lingkod ng kamay. Buwana, iribisin. Para kang Ay. Oh. Ha. lingkod po ka na yun. Ay mga kapiga. Grabe. Pagod pala. Ala, naman ni iro day dire. Ay kung kagta. Lupit pa na sulat mga kapigaw. God bless our home. Love one another's. Because the another's. Whew! Yung mga kapiga. Ito yung bayan namin mga kapiga. Oh. Oh. Pobre pero hilas. Oh. Iikot ko kayo mga kapiga. Ah.
Oh, may ano pa rito. Giga Study 99. Oh, yan. Ganyan kami dito. Oh, ito yung kusina namin. Yan. Diba? Oh. Yan. Ganyan kami dito sa probinsya. Simple lang. Oh. Oh, yan. Airlaps. Lapos-lapos. Ito. Daming manok. Kapoy. So yun mga kapagya. Mamaya na. Pahinga muna.